Babe! Babe! Unsa man? Naligo pa ko. Muhatin kog firing ron dito sa mong kampo. Pag pinalpak na pud ha, ipusil ba ni mo akong papa? Sipyat siya. Iwa siya nagpaila. Sipyat sa imong naw, nagtinga ba ya to? Nagtuo ko magkawatan to. Kawatan ang naw nimo. Lakaw na dito, maligo pa ko. Sige, babe. Pero pag amping diri ha, naghanap og mga manyakis diri. Manyakis pa kag naw. Di po di lugar ba? Naa ba ka diri akong mga tropa ron? Suwayan ako adto. Uy, si Sarge man na oh. Sarge! Dali diri, Sarge! Sa, pabugno. Dali sa diri ba? Ay sa duty dito ah. Pwede man, pero di na ko kabalo-malangoy. Unsa to, Sarge? Nabaday sundalo nga di kabalo mo lang oy. Basig nagtuomog di ko swimmer sa una. Dili lang ko sundalo. Swimmer po ko. Sige na, be. Pasiklabi na mi, be. Dool mo diri. Sige, Sarge. Sarge. Tuloy na mi, Sarge. Uy, ay pala dikit. Sarge, unsay una buhaton? Kinahanglan pa na ko i-check kung taas ba mong hangin. Sige, Sarge. Karon ha, i-check na ko. Sarge, marhugot ra kay na imong ginunitan sa kong abs ba? Uy, yaga yaga. Dali ah, Sarge, kay init na kayo. Mura gusto na gyud mo makabalo. Mao ganin niya adto me kay gusto mi makabalo. Wata ko ninyo. Kaya mag-ilis ako. Tay, bay, kabalo ka tumulang, Sarge? Kabalo to. Kay nagtraining tog ROTC sa una. Ready na? Sarge, Ano na? Tara na! pang swimming gyud na, Sarge. Money proper nga execution. Sarge, okay na unta, pero muro maglain. Ambak na, Sarge. Sige! Tanaw mo har, makabalo mo. Ah, grabing hawd na mo lang, Sarge, oy. Agoy ka. Pre, dagan na si Sarge, pre. Unsay buhaton ani nato, pre? I-revive na. Di makaya. Ha? Nga naman. Nagpautog si Sarge. I-revive na, pre. Sige, sige, pre. Di makaya, medyo ni CPR. Unsa pa may imong gipabot? CPR na diha. Sige, pre, sige, pre. Di na ko makaya, pre, ikaw na pud. Ako diya, be. Di na ko makaya, pre. Kayahan na, pre. Kay importante kay nang kinabuhi ni Sarge. Sige, sige, pre. Di na ko makaya, pre, ikaw na pud. Kubi, dugayan ni mo, oy. Sarge. Uy, dugayan ako kisan, uy. Perfect man kayo mo, uy. Dugayan pa mo kiss. Sarge, gusto kang CPR? Uy, dugayan ko!